Mao lagi na pangutana ron. Taga-asa tong tawhanang isod sa ako ang baryo nga ako may pinakaisog dire. Oh, isog ko. Boss, Ah, sus. ano ang tagay, boss? Tagay bay. Kaya be, kagamay ba aning tagay ninyo ay? Wa mo kay ba, ako ay pinakaisog dire sa syudad nga kanila itagay ninyo. Kani yang tagay, punan tani. Ano Isu gani re syudad. Kay bao gini siya. Hoy, anong saba mo? Ya, Pag nagsalita ka, madidisgrasya, ha? Pwede. atis na ginuminom mo dire. Sigarilyo pa. Sus, Chesterfield, wag mo kakapalit mong Malboro. Swatang. Kaya na kami. Boss, pemra boss. Eh, naggahiag na ako ng matay. Yes. Boss. Tubig, boss. Ah. Okay, sod. Ay, wa ko ni. Suli, boss. Dara, boss. Pang. Boss. Pilot ako. Ay, di boss. Luto daga, boss. Kapal ng mukha mo. Tarunga. Tara, boss. Okay. Pagsika, totohanan. Giyano ram tagkuhag sigarilyo diri bay. Lagi. Kuha gyud sigarilyo. Sakto pud siya gud idako si kang tao niya. Bro, na-intimidate ko gamay nagtan-aw siyang porma bay. Mao lagi na pangutana ron. Taga-asa tong tawhanang isod sa ako ang baryo nga ako may pinakaisog dire. Oh, isog ko. Gago! Isog ko. Boss, pasig maapil to si mong record, boss, na imong ihawon karon. Aw, di malayo kay sus, ako na insulto giko sa mag-area dire wise. Respeto na ko. Lagi, boss. Diretso ra ko sigarilyo yung lakaw. Sa tuwa pa boss, ikaw may pinakaisog diri syudad boss. Away lain. Ano ni pinakaisog? Ay lain. Namang gipangutana ko na. Ako lagi pinakaisog dire pre. Oh, isog ko. Patik Ay, ano? boss, sa tinuray lang boss. Ako sa di paila ni mo na akong kauban boss. Kinsa Kani may mo'y pinakaisog sa among probinsya boss. probinsya? Oh, sa among probinsya. Sila na may record ani be? Di na may hap boss. Ay sus kani akong busing ay. Daghan na gini giihaw. Oh, tanawa lang naop lang aning dado. Daghan na kay ni. Sus aning dado. Daghan na kay ni. Sus. Pila na ihaw nimo ba? Beton. Kami na ihaw nimo. Ako nahihiyo bay, sa sinta nakatao bay, o pa'y labot sa animal. Nakatao bay, o pa'y labot sa animal. Sa isin. Gamay ra kana boss no? Unsa? Kana rin magipanghambog na isog ni sa isintara. Ang ako agin mat wala maglisod na kog ihap kay lapas na gid mga Mao ni listahan sa akong busing. Daghan na ginig ihaw. Basig ganahan kag maapil ka sa record dire. basaha. No. Basaha tanawa. Mga big time kaya nang ipang ihaw Ako boss. bay, wako madlo ka bay, kay ang listahan may lapas sa kalendaryo. Nya. Atong suwayan ron kung kinsa ko'y pinakaisog na to. Ah sige. Sige, Ako sige. may Kato loko ni na. Dool diri kanina. Oh, Kato mandito man gito boss. Malitom gito. Atong suwayan ang imong kaisog. di ato suwayan karon buhat na to. Isog ko. Kinsay makapa surrender ato niya. Ah, surrender mo na. Di. Ako na. Sige, Sige. Isa boss. suwayan na to. Ay sa boss. Na to. Ay sa boss. Boss, ay sa boss. Ito si Be, Ilocos boss. hilot Ano na boss? Nga. Nga. Ako yun na. Ay sa boss, stretching sa boss. Pakutuwa ako akong ipon. Ana boss. Akong ipon. Ana boss. Ah.
Kita mo ani boss. Iso mo ani boss. Iso. Ni diri sa Taronga. Taronga, kay pamaulan pa ko, kay kan pa ko na kulatan ito. Oh, lagi bus. Ako nga ba ito? Tikas, tanawan ka mo ako. Nakuag bukto din tawhan daw eh. Tinggahi oh. Astang naon na, dako po. Wa, nakakita sila sa akong bukto, no? Ako kapatik. Patik. Wa pa nag-record. Dari ito yung lutong ti. Sige. Di hindi ka kuan bus. Ay nasig pungutan nagdaghan diha. Kay basig i-appeal ta ka daron. Ay ayusin. at tuan ko tong kana boss. Tanaw na ila. Nihar ako nagpanik ka dire. Ako na to. Magandang kog gulpin diri ako ilista daan. Listadaan. Sige boss. Listadaan. Ako na to. Sige boss. Ayaw ko gawin mo kan record mo sa. Tarunga. Tarunga. Ayaw mo sa akin to. Ayaw ko makita ito. Ikaw na isog ay dire. Di boss. Di boss. Kamang-kamang ka lagi. Grabe suga niya ako dito eh. Grabe. Ato pag masahe ba? Party kayo. Itali to sa akong lista ha, itali to. Oh, na to diri sa akong kon. Badlisi diri, badlisi. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Totohanan di matabang. Bay, isog. Ikaw na po dito. Di mada. Uy boss. Ngano man boss? Unsa na nga bunog na mga boss no? Na black eye lagi ko. Isog kayo. Di mo da boss? Di mada kuwang ko sa hilot ni Mugod. Ino pakakuta akong ngipon, wagi ni mo pakagot. Nagtuo kong ilista na kong appeal diri. Ako lang na ilista diri. Ikaw na dito. Kani Sa ato tuwa pa boss. Kanina sa niya akong boss. Kanha na sad kay di matabang. Murag si Bruce Lee. Pagkit-on tiga unsaon Pabili ba siya boss? pagkit-on tiga unsaon pagpahadlok buhan na. Ikay mo daog kung ikay ko na to. Ikay mo daog. Sige boss. Pakita siya boss. Kana yung kaisog bay. Layo organis kuha bay. Tiaw mo na hadlok sig gihagadog sumbagay. Yun sa rin mo boss. Aw gihagadog sumbagay. Wa masukol. Nanaw ba isip mo ba? Boss, mo na yung gingon mo boss. Flashback. Bros, palit ka murti na ni pagkataw bay. Bros, wa ko yung mga tari, bros. Di kumupalit ka ng mga bros. Di, bros. Oh, no.